Ano sige, sige hinuktok pare? Na ako yung lingi pare. Oo. Giruntis na pare pero iristuray pala ginako. Napa oh? Pero panalo na gayon niyo eh. Si Kanhan. Takuas mong bugas eh. Kalot tabi. Di maklaro. So mo ni siya minas ano, narudtis na to. Sunara. Oh, made in England ni siya. Mo nang bro gigitik ba. Kunya natsambahan na nako. So ako lang ipalit. Ang palit na ko ni mga 3,600. So nasa mga 1,800 pesos siguro ni. So panalo na kay siya. Ikaduhan ako ning pinalit minas ano. Brand new puti gyapon color kay bagay stuwa ba. Oy dok. Ay excuse me, caregiver lang ko. Di ko doktor. O ikaduhan ako ning isang palit. Brand new tong isa pero ihatag ako sa akong magulang. Puti gyapon. Minsan nag-search ko sa YouTube. Usa pag diskarte lagi. So nakoy nakita nito nga gamit ang asiton. So naikuton buds. Napoy asiton. Oh. Galisod kong pangita ni kay kabalo na mga hapon kasabot ng asiton. O nail polish ba. So nara. Kani siya minasan mga hugaw ni mga dirt lang ba mga stain. So dili siya matanggal og sabon ug unsa ba di siya matanggal. So atong tiradahan. So natay gyandam nga wipes og tissue. Sugdan na to. So maglikay ta minasan ako kay kabalo man tag unsa ning asiton aw kaning kuan god. Makawala bini siya color. Tanggal gid siya. Oh, namilit. Minasan nagmasta minasan ako kay isuga sa asiton. So human ako dis tubangan no ni kuan na siya. Nahayag-hayag na gid siya. Padayon ta. Kanila ko dili matanggal, murag ink naman siguro ni oy. Dili ko siya matanggal. Suganay na. Kumanang isa minasan. So atong pinisingan og wipes ragod. So wala na gyud natanggal ning mga ink oh. Kani naipay baglis diri oh. So nata sa ikaduha minasan no. Grabe bulingit kay ni pero mas bulingit tong isa. Kani murag na tumatanggal pa niyo kaning isa. Gaspang naman gud. Damage. So nahuman na gyud siya minasan no. Magnidagan og almost 2 hours. Nara, finished product na. So limpyo na kay siya. So unsa diferensya ni minasan ning made in England og kaning brand new nako. Dili made in England. So basic lang ta minasan na, may pagkita minasan na kaning made in England minasan humok gid siya oh. Humok kayo humok. Oh. Komportable kay sa suoton. Masipag mabawg-bawg siya ba. Manana siya wa gyud siya problema. Kani ang dili made in England minasan. Oh, gahi kay siya. Gahi. So. Nganong naduha ni siya minasan kay sa una minasan gusto na jud kay nako ning sapatosa. Unya made in England jud akong gusto nga gipangita ba sa Pinas na murag nawala naman ko kay siya lisod na kay siya pangitaon. So pag abot na ko diri Japan minasan nangita jud pugkos mga outlet diri so wala jud pud gihapon siya. So napasubog palit ani. Karon minasan na timingan ako sa sikanhan ba. So ang sikanhan la diri minasan nga mga outlet puros mga slight lang siya ba. Use mga ibutang mga 90% lang gyud siya nga good condition pag yun. So ako lang ning ihatag sa akong magulang. Nya lipay bugay siya. Siyempre minasan sa itong pagpaning kamot, apil na gyud ni sa akong gusto kong paliton. Salamat kay minasan ha.